Hoy mga inday, di anasad ko diri. So, kita-kits na sad. Nagatubang na focus inyong mga dagway. So, i-meet ninyo tong akong buang na sister. Di aja diri. So, anyway, so, meron kami challenge. Pero, bahala na siya. Hoy day, nag-unsa man ka day. Ako, anyway day, anyway mga inday, ako day ni igsuon. Igsuon day na ako ni. So, day, nag-unsa man ka day. Ito yung bubuhat day. Nag-reply sa mga comment. Abi na ako nakig-chat na sad kasi imong kano diha day. Sus, kinsa man ta na kang ka-chat. Ay sus. Kinsa pa man day kadtong kano good ni imong ka-chat kadto siya. Aw lagi. Na ako pangutanan nimo day ba? Unsa naman sad na uy? Taga-asa gani ka day? Taga-asa ka. Taga-asa ka day? Taga-ato good. Kabalo ko oy. Kunya, ngumutaan naman kami. Tubagan na lang na, uy! Ang akong buot pasabot ba mag-challenge tang duha? Mauna ako buot pasabot. Gets? Oh, daon sa baday. Pangutaan ako sabi. Taga-asa ka, inday. Taga-Surigao. Haluoy sa karabaw! Hoy, pataka naman ka. Surigao ka dyan. Taga-asa ka, oy! Taga-Davao! Wala na lagi labas! Hoy, tama na! Muna likod na Taga-asa na kami. Taga-Cebu! Salamat sa pag-tanaw sa akong mga kabuang. And yeah, so balik na kami mga maybe 200 years later. Bye!